Japan, atin nyo, di Manila. Pagsali ko anak, para kalagon ka ni Rene. Ay, amigo mi. Hiyapans. Guys, agad to na may ilan ni Mayamiya. Kuyog si Mama ug si Auntie Mercy. Dinira gapon mi mag-agi sa mong lakturanan. Sa mong dalan kay mas ayo man din duulra. Kay kung dito mi mag-agi, layo na tuyok na kaayo. Init pag yun. Nya nagdala mi sa kuan kana ang bulad daw munggos. Kay among gataan didto. Kay umapuyo ay tas atong balay guys, watay content, watay i-upload. Nansa na to papakasweldo danha. Kung watay upload. Udto na gani wa pa koy upload pero si Mama, nanay upload ni Mama kay naka-upload na siya kay naman siya video daan kagahapon. Gisayuhan ako og edit, gipaspasan ako og edit kay para nga maka-upload. Kay agtigom na puntaan ni sa dollar kay para nga makasweldo. Hinuon sunod buwan makasweldo na si Mama kay kuan naman iyang dollar karon nag-abot man sa 52 na panigamutan sa nako na nga makaabot pud na iyang dollar sa kuan 50 kapin makakuha po na siya 52 so makasweldo na siya kay dana nagtabangan namo na siya guys kay para makasweldo siya makakwarta kay kami di naman pakahatag na kwarta kay among kita kuwang-kuwang ra pud sa mong kuan mga estudyante sa mong kaon na diha na lang namo na siya tabangan kay para makasweldo siya napoy iya kuan ma-income nga kuan da sa vlog kay di man mikahatag nila kwarta gawas ni Mayamiya ni Janice kay pagkahatag din na sila kwarta dinagko diha nila kami di gyud taon nang tabangan mo na siya edit danha sayang kuan sa makapabor og edit aron na siya sweldo kay karon nga ting sweldo nakasweldo man na siya nakaron na ni mabutay dili na siya kasweldo kay wa man naabot yang kuta sunod buwan makasweldo na pod siya bintahan na lang mader okay ra. Uy. Aga di kagid kalug. Init guys. Nagdala sa payong ni Mother. Na sila ni Mother ko sa ulahi. Sabak lang ang aro guys. Luni. Mia. Sabak ba kayo mga ero ah. Pakas lang yun, pakam yun. Si Muti lang kan Mio. Ayaw lang maak Mio. Ay, shush. Tindog. Dini gani mig pamahaw. May kasi. Wa nahatan kasam. Gato ka dito ko dito kaya dito ko buto sa panina. Balik na sa ta. Agoy. Di ay. Wala day kay gasol di ay. Hello. Okay. Mio. Durian guys. Mio guys, oh. Nagdala mi sa munggos kay gata mi dinhi. Dagwa dayon. Huwag yan. Sao man niya. Dia ako'y pasan sa mong gasol di. Ato sa dito. Oh sige. Sa balay. Balik na sa ta. Nana ko yung mula dani kaya adangan ako si Mio sa kuan. Naipala ginanawag ta ganiya. Itawagan bitaw nako siya wa ko tubaga. Nag-edit ko sa kuan, nag-upload ko daan sa. Pag snack sa. Isna ka sa ta. Guys. Abot na mi. Unya na. Hinog na kay imong saging napay imong santol Mangka. Ay, Kami kay mag-challenge ta dito mi. challenge, che. Gani. Ibalik na to sa unang mga vlog na to nga mga
Agka-engganyo sila. Nagpamumok pa ko sa kuan ni Mio kay dagong mga tinggi dito kay. Sa ako pagluto dani na wala diya gasol. Daon niya agbalik rin ko dinhi. Kuhaon ko ng gasol. Agdala na ako sa dani gamay. Tag-unta na lang ng gasol. Dalong dalang ng gasol. Kamo magdaan Mio? Nga na may motor? Ako yung magdala sa gasol. Na ayaw pag kuan ma. Ako rin pasaan sa gasol taman dito puntod. May lang. Dayungan na mo. Si Mio sa ito lagi ako Kanina dala. dalo na ko. Dayungan na mo, Chi. Pa na nakakaon. Hala. Wala pa ka nakait, Mayo. Agoy si Mio. Ang Napasuhan na si Mio. Mio. Manguli na mi guys. Naka-upload na po. Si Auntie Inday naka-upload na po. Mga snack na yun na. Marati. Tuwa main ko nga nag-upload na siguro mula na. Pabayaran ta na ron. Pa-snack man niya. Snack ta guys, snack. Yang biskuit ni Maya Mia. Siya nga kan ano nyo na dito ah. Kaon ta ah. May biskuit ni Maya Mia guys o bingo. Kaon ta guys. Snack sa kautuhon. Tinda ito na paliugto na may busi. Happy nga ni alaw na. Abot dito luto tapan ni Udto alaw as 4. 4 kaon pa Oh, di, ako na di na tapan ni hapon. kaon ta guys. Biskuit. Snack ta guys. Baklay na po dayon. Nay nakadadlaw tang bakawa. Exercise. Ako sa ning i-plaster. Una na mi. Sige ang ilong. Naday? Liling ng milse. Unya ko pag niya. Mga una lang mi guys, dili na mi mag-utan. Yang kanon ng timirsi, yang gidadadan mi. Daw, yang sudan o. Pila? 200. 250. 250 ng tapal? Nya 25% siya. Ayaw! Ala lagi, ala. Litikon na ka. Ala, ayaw glitika baya, ayaw glitika, ayaw baya mami pag glitika. Na, muna dia. Gi. Kanang giloto day. Naman. Sudan. Kanang di sa bulan kanon. Kasi kaulat na siya yung ilong ti. Amang sudan. Nangita.
Ningita mo sa sudan. Ano di ay? May gani ni kuan kay wala ni mo ni nakiti akong cellphone ding. Amang sudan na. Nanay puro naman lang ni kanon. Wa may sudan. Nakatungang isda. Dito? Kuan sa ginamos mo. Am na ginamos. Da, agay. Ay, hirap nila to, ha? Richmond? Ayaw, hirap nila to, ha? Oh. Nara. Very good. Dos lumbre ginamos lasang Kani. na. Lingkod na, kay kao na ta. Ano na dili Abril? Ano yung Dali mga- na mo, dali na. Abril. Mo baya na nga ato rin. Abrihan di kay ingat. Hindi. Abril. Ingat. Kuha sa itong suka dito, palihog, April, be. Wait tanduwa April. April! Oh! Suka! Itong sinamakan. Ah. Tapos balay. Agay, kalablaban ni mami. Oy. Oh, Japan. Atin nyo di Manila. Pagsali ko, anak, para kalabon ka ni Rene. Ay amigo mi. Hiyapans. Ito sa botilya. Itong kuhan. Kabalo ka nga tagahawak ka ni Rene. Ano yung sinpan? Paslap na na diya. Kaon na. Naulahin na eh. Ngaon ta, guys. Ulahin na ng shooting diya. Ina, nagilaso. Load. Wala ba ni kay suka sa tindahan, ma? Itong suka. Ano may suka? Asan suka? Suka. Basta na. Nagikuha na? April! Nadia, sa botilya, gibutang. Wala ito nag-ulit Oh! kami na pasmo Wala yung botilya Bata? dia. Kuma naman nagpaliw to. Hala. Ha? Wa ka pa kan ani lulo? Asan naman pas mo ako mabiling? Da. Allah. Tukan man siya nga wa ko nun mo tukan ah. Kanawa lang yan sa lanukan ng gihalo daan. Ayaw, ilap dito kamera, ha? Oh, kiss mami. Sukaan guys. Sukaan na itong ginamos, guys. Para lami Mga itong guys, taong. lami ka na kayo guys. Naibula dayon guys so. Kuyaw sa ni ko niyan tiberse kay mobilino. Pilino ni, di kan panis kagayan. Ilaman lang. Pagmuhan tayo ngayon. Kaon. Dali na mo. Imbis nga gulay, unta to ah. Laraw-laraw sa way tunong. Gulay, unta to siya. Guys, panyunto ta, unsa na oras karon? Wala di ay. Wala di ay. Kaon guys, kaon. Huwag kang malekot ha. Imo may luto, daghan na magarik ay luto. Puro na nun niluto. Way sudan. Atong sumitan si Sudan mo na. Lami, kaya mo sudan guys. Special Ano na rin. rin ano Richmond di ay? Sa to bahaw. Ginamos. Kani to. Alas 2 na. Snack na ni. Ayaw mo Snack na palabi ni guys. kay ayaw mo pagpalabi kay ang challenge man ta karon. Gamay gani ko Adi dala kaunon. kong kaunti. Paslo pa. Mahawa diha ma. Di na lang kong kaun kay taon niya talent na din. Busyad na kintiyan. Daw ang ending di madayon. At siya may gigatom. Agay kadako ba sa nga di ay sa bata di ay. Manalangin gawa Pani ka uto ka, guda guys. ang lube. May gani kay wa nakagodaan. Tinuo di ay. Arabi taga good. Kaguro nang tanan mo diri Gaon daan. ng tadaan. Naging mo na ang gaon naman minituto nga. Lakaw na mo. May pamaglungag mo din eh. Hindi na nyo tana. Tanawa lagi. Ina ino karda may panyapo na niya. Nadi na sa dayo. Hindi na. Manabawan na magkaong gata ang gabi eh. Jesus! Ugma na hapon sa buntag ng toto. Ugma na sa dito na sa tayo na utik. Paminawa na to, ganiha ingon siya balik dito sa imo. Nakaw. Pintot-pintot na na ugmang kuan. Pintot kon ah. Ano? Uy. Ama na mo video ang tinday. Oh. Ginakaw na. Ginakaw. Nangaulahin mi guys pagkaon. Kay kung nadayon pa unta to dito raon ta may nagakakaon. Oh, ano sila ang
Ay, beg dukdo. Lagubo ka gidong. Yan ang naman na yan simot nag-iinguna naman. Ding! Ay, busog naman na Ang taawa. Ay, nasungit-tutik. Si mama kay naay mga nabi gihatayon ba kay gingani uyan ngaon na ingani namin color oh. May tubig labas. Labasan niya ang kanamon pagkuan. Para limpyo. Una raman ho. Yan sa naman si Rizwan. Busog naman eh. Busog Di na nagkaan. Hindi pun duha lang kanon sa baba tiyo. Ana. Naon ka man na nauplot. Hindi na kanana. Lolo. Hindi na ko na kanana. Tinday na isda. Ato ka, lolo? Tinday. Ato lulukaw. Ano pamahaw ni mama. Ato ka lulukaw. Ako lang ihatag ni. Ako ba lang bigahin ganin na kay Sari ni Mercy. Ang Kana ano, pinarito. Bango. Pinaksiw. amin lagi kan ay. Yatag man yan. Pinaksiw, kana pinarito katong isa mo pinaksiw kay gabi man to. Paghatag niya kay humana makukaon. Wato-wato gabi pukaon ko wa man di pukawa. Ulat-ulat sa pukaon siya kay magkaon. Wa man sa pukaw. Agi pukaw mo daw ka, wa man daw ka kadungog. Kagawa ko ng tawa. Balik-balik. Ikaw mo yung nagbakod. Lagi. Wala ko kabati pagbakod o pag Gipukaw ka. Ayaw pa yung ngawa ka pukawa. Nabilar na sa siguro nila nagtanaw ba sa kidrama. Wala yung laro na sa Ilaro playa. tas. si Bater Bunya yung itanawa. Wala gani ko nag Wa siya ka open Wala ko cellphone. nagkuhan sa cellphone gabi eh. Kay nagkuan man siya panran man. Laro na siya. Ginasang kita, alas doon pa ako kawaon na tangi ahak nga. Kinsa? Ako ba plano ko daan nga. Alas 3 ba ko magbakod. Kinsa Alas 4 pa man may agkuan. Baklay na lugar mo. Laya kami. Paingon sa ubos. Nabakaw siya pero siya, nakailas na. Ako mo pa. Asa mo nagbaklay ante? Gikan Kabulakan paingon dito sa San Alonso. Oh, Gikan din ni nagsakay mo. Nagsakay mi kutob Kabulakan. Na 30 among pamasahe. Dito rin mo sa Kabulakan nagkurom tanan. Na nagbaklay na may paingon sa San Alonso paingon sa Mantangali. Mao nga gaol kayo niya. Hindi ra kong bugnaw nga pagkabaklay nga init na. Pag adto niya sa Kasi hindi na unsa kadlawon magkamo nagpanran unya. alasing. Alas 5 naman nagsugod. Di pag-abot mga Alas alas 5 na sila nagsugod pag baklay. Abot mga alas 8 di init na. Dagan de kayo mo. Apil sila janjan lagi. Tanan hasta Hingo, hinuog kamigin. Ay mo din naguli sa Angelo. Paano to? Team building. Nya ka na siya first panran. Kada na kada tuig na mo. Kada tuig na na. Nala kada tuig sa tagaan bugas. Ayan ay. Pag ampo mo Wa man na sa ko Stick gyapon. nga. Wa man mi nag-stick na Ayun naibukas. ka. Ang among gidahom nga nay allowance sa height 200, 300. Mura gid na among gi. Ay mo ko nga alawan sa gitna. Nano na kung dili 200, 300. Mura na among kuan. Grasya kayo kay bugas. Human og kuan, human namo og jumba. Di announce ni si Rico. Ano ka balaka kay tanan mo unya pagpanguli makabitbit mo bugas tagto nga sako. Lipay kay Tagaan mo. sa man tong nurutan sa bugas. Ang naurutan gipalitan na lang. Ambot karon patingali to gi ati man ni Doldol kay iya man na si Doldol min assign dia. Numang ratane ko. Ah, kay daghan man basin. Ayaw Ismon. Pasay na ngayon sa gamay. Kuan na tulin. Ay na pag maritis na lang sa diha. Ano na kung na yung marites, ayaw ka nag-ikat imong paan video. Ani mo naman. Mo gani nga nagingon siya nga ikat na nalin kay mo ka maritis na lagi. Dini si mama guys, di ini ka kumpensaan lagi. Kansa mo na ko, di ba? Na, bitay gid mo poste. Di gini siya kay kumpensaan guys. Muon gid mo sa CCTV. Kay muning CCTV din eh. La nama malilino. La. Ingatan o. Impas. Ano Pangpak ba? ang munggo. Pag-asin niya siya nga.